amok bining balayang yati. Oy, pwede na sagbot aning ugara na paibana nga. Paibana nga nasigin lang. Huwag lang bisyon natay. Mi, himna rin. Tay. Himna rin ito, para manamok Pain ka. gabi diretso pa ko katulgan. Yaan ang obligasyon si natay. Unsap, kandinga. Ay, di ba naman inom sa kambol? Unsa may inom pakita? Kasamok pa ni mong oy. Kung nanlihig ka diri. Ha? Limpyo na lang ni diri. Kinahimo. Unsap ka na. Uy, Agi-agi sige mo na, sa oy. panilig. Ang ata. Painom mo sa atong kanding. Para Ngay manamok kada. Sana po rin kandinga. Imna na ni Biba, para manamok ka. Mehingan sa mga kami. Nga di mo kami inom man ni scramble. Sa may pangita ni mo. Balik mo ni. Pagalit sigyon. Yung kamu inom taon ni. Ay, sa may naagit. Sa may pangita ni mo. Diyan, kandinga. Paitan, kandinga. Uy, Ano mo man ang pugson? unsay pugson nga. Ato akong gusto ba nga manambok na atong kanding. We, di nga. Manambok ka ha. Buha nga ka. Kisigyanan mo dool. Di ka na ni mo itari. Ya, iguman. Oo, di. Ay mo na ihantak ng halina ng kanding. Buha nga ka mo na imuning patambok. Unsa di ka ganahan di atong kanding manambok na. Manambok si mong mata. Asa man ang halin sa baka. Urot lagi to ang alin sa baka. Ganahan na yung ko mag lingaw-lingaw ba kay wag yung ko kamupunan ning balita karon ba nga si Moira ug si Jisoo nagbuwag. Ha? Muira og Jason ini. Kaya ka? Ano may labot mo ng artista? Ha? Ano mong ganda Ano may labot mo ng artista? Ha? Nga nga ang halin sa baka na hurot. Ha? Ako lang gusto rin ba nga manambok na tong kanding ba? Garol ka kang buha nga. Garol ka kang dako. Di lagi, dahil wala pa ko kamupuan sa ilang panagbuwag. Unsa? Wa ka kamubuan sila panagbuwa kinataya ka. Wa ka kay bao nga gabi na kung pangumpay ng baka niya imo kiurot ang halin sa baka kinataya ka. Hala ka Diga? niya. Ako din. Buha nga ka. Ada ka. Itukway ko ni kanding. Ada Sabak ko ka sa niya. itugway. Sabak ka. Ano sa itugway? Ay mo na batambukon ni mo na. Imo na tanay balikya. Imo na tanay balikya. Panda mo ka gina mo. Pande. Ay nga ka. Si pare Junard pre nga. Yung ka sayo diri magsugod ng hantak niya. Wa pa man lagi. Ingon bitaw to siya nga magsayo siya niya karon wala pagyapon. Nasugod na ta pre. Asa Asa man lang si ta Kwan? ako na lang sana ibuklad na. Asa man si pre Junard? Pero wa pa lagi to naabot siya. Ato na lang ni unahon og buklad niya. Ana sayo na Apil. kasugdan. Ambot lang na niya oy. Sa man na pre ang hapin sa bato na niya ang bato pa. Nya ang tugon asa maron. Yung ka sayo magsugod hantak diri wa pa man lagi. Ara ko ang tugon no. Si paring Junad ri wala naabot. Ako maatugan ni ning huwato ng bato yaham gidala-dala. Ready na kayo ni pre oh. Bato lang di kuwang pre. We, Paabot na lang ta. Abot ang pamilya. Asa naman ron? Ah basig naa na to ron. Pre! Batay pre, nadugay ko pre kay ako pang gibaligya ang kanding. Ang gagamira mi guwat diri. Ako na yun, ang bataan to pre. Dara Kanto. Yate daghan nagagkwarta ron pre kay nakabaligya ang kagkanding. sana Ane, all. gamay. Asoy pagtuon mo, pobre. Saman pre ato na sugdan. Dire ato sugdan. Sige, sige. Kayo. Reo. Unsa pa ko primero pang anto tayo mo suplahon. Gila taga anto gani, way kwarta. Daro. Na eskwinta. Ay, eskwinta. Ano? Eskwinta. Sige, sige. Eskwinta. Sige ko. Utang eskwina Sige, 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 sige. Eskwinta, may natin. Oh no. Unsa man nga tuga? Unsa pagdaog na to ani? Mata na ni katlawon. Hindi mo supla. Sa pagpita ba niya antaka. Oh, ang na mi hantak sa mi na supla. Ay, supla ha, pre. Matang ko sa kong sawa. Dali ya. Unsa? Iyo lagi supla ha. Kay unsa pagdaog na to ani? Maabtan ta katlawon. Dai diya kay magkapinan tani ron. Imo masuplahon sa pagdaog na to ani. Sige, wala lang din diya. Way supla. Sige. Sa
Tang unsa man taon tani uy. Maabtan ta sa tong sawa ay suplahan ninyo. Wala to. Na to. Ano ka mo urutan yung kwarta? Yung naman na inyong kwarta kinuktan man na inyong nagkinuktan. Wala. A few moments later. Oh, patay. Patay. Oh. Ano? Napay si Bandera. Napay si 700. Napay si 700. Sige, sige. 100 lang ha. 500. Oh, patay na sad. Ona. 150 hari. 150 hari. Kag antog yapi ako na sa advis. Sige kag antog, sige ra sa kamatay. Oh, sige sa advis kay mo tigarian ko. 150. Patay. 150. Patay. Naunsa na magka-pre natural na pre. Kamu bitaw. Sige mo supla. 150 na supla na ko. Sige. Oh, Uy. Tabla. Tabla. Ayo magdali dia. Sabog ka. oh. Oh, hari pre. Ona. Oh, kan nga pre. Oh, kan na pre. Kwenta ra imo diha. Bahinan lang niyo pre. Bahinan. Kwenta na ma'am. Ya, kuan pa ka ng 50 no? Kwinta lang inabili. Ako yung antog, Ako yung antog. Sige, ano oras tayo mo, ha? Napay sa kwinta. Yate kini banaha. Uy, asa ka to gilawig ang kanding? Wados paul karon lagi kang banaha ka basig iya tong gibalik ya. Sugal sa to si natay. Karon lagi juga. Itu karong banaha ka aso rong kanding. Ada sa kwinta. Hari. Sa kwinta. Uy. Ay. Oh, supla. Sama tantani ko. Makapit ang pildi ko ni ani pre kay sige ali supla. Uy, Junday. Asa man ni kanding wala lagi dito sa paul. Uy, buwang. Wala lagi dito sa paul ang kanding asan kanding? Nahurot na. Unsay nahurot na? Yung kay mo ito guay wala lagi dito sa paul. Ako kibalik ya. Nahurot naman gani. 50 na nabilin. Larga. Pre, ay pre. Oh no. Supla. Oh, patay pre. Yan, uy, patay na yun ay. Nahurot na yun. Wala ginahabilin. Matay ate, katawa na kayo na ba ako pangumpay at kanding. Ha? Uy raw, Jason, nasaya ka? Wala may labot mo ng artista.